Senador Risa Hontiveros nga ang sunod nga sesyon, executive session na dili na public hearing tungod sa kasensitibo sa mga kasayuran nga ihatag sa mga intelligence agencies o sa mga national security agencies mahitungod sa mga security implications ining kalambigitan ni Alice Guo sa ginurahan nga mga fugitives nga nagpadagan anang illegal nga pogo hub diya sa Bamban sa Tarlac kung unsay mahimo ana. Intelligence information meaning dili pa ni siya legally actionable. Raw data pa ni. Mao nang wa pay kaso na pasaka batok ni Mayor Alice Guo. Pero nanay pagduda. Na espiya gini siya sa China nga lain gini nga nahilabigit siya money laundering, nga enabler siya ini mga o gigamit siya ini mga sindikato sa pagwaswas, paglimpyo sa ilang illegal nga kwarta gikan sa ubang kanasuran, pinagian ng ilang operasyon diha sa Bamban. Kaya na 36 buildings ang gitukod anang luna ni Mayor Alice Guo, luyog yun sa munisipyo sa Bamban. Balor og 6 billion pesos ang infrastruktura nga nanuybo diha, murag nanguhong ang tag-as kay nga mga buildings. Naglakip sa pogo operations. So, dako kay ng investment. Ug anang duda, gikan ni ini mga sindikato sa mga kriminal, ginamit si Alice Guo or kakonsabo nila si Alice Guo or si tig-facilitate sa ilang kalihukan diha si Alice Guo. Strategic kay siya may mayor sa Bamban, siya mo perma sa tanang permiso pagpasud gawa sa ila diha mga negosyo. So mao na yung mga pagduda karon nga gipaabot makahipos og dugang kasayuran ang Senado pinagi sa mga intelligence agencies o sa mga national security agencies. In the meantime, nag-imbestigar ang Office of the Solicitor General, nag-imbestigar ang Department of Interior and Local Governments, hopefully nag-imbestigar na ang buhatan sa Ombudsman, nag-imbestigar na ang Philippine National Police, nag-imbestigar na ang Senado, musud sa og investigasyon ang House of Representatives. So, tanang ahensya naglihok na. Pila na lang kaadlaw atong paaboton, ma-resolver na ni. For example,